May pipila ka mga lugar sa sudlunong bahin sa Mandaue City nga nalubog gihapon sa baha. Samtang mga opisyal nagmeeting sa protocol nga ipatuman sama sa pagpatuman sa preemptive deployment sa ilang mga sakop. Ni ang report ni Nico Sereno. Pabiling nalubog sa tubig baha ang pipila ka mga sitio sa sudlunong bahin sa barangay Kabangkalan. Ang mga residente nagkapuliki pagpangitag mo trabaho aron mapasuyupan ang tubig. Sa sitio Bangan, Woodware, karong buntag pa mihubas-hubas ang tubig baha sa ilang dapit. Pipila ka adlaw nga naglisod ang mga residente sa sulod tungod sa kataas sa tubig. Lunes man to niya, nasunda na pong Martes. Nasunda na sa Martes, Merkulis na sad. Wa jud. Hasuloy oh. Grabe, ang limpihunon. Yung mo trabaho pa ka. Matud sa barangay kapitan, kagahapon misugod na sila pagpasuyop sa tubig apan nahunong kay miuwan na usab. Samtang nakiktigom si Mandaue City Mayor Jonas Cortez sa mga homeowners sa subdivision nga grabing nabahaan usab. May parte sa maong lugar nga nahimutang sa Mandaue City. Samtang kaganihang buntag usab, nagmeeting ang mga opisyales sa CDRRMO team ug Mandaue City Police Office. Gihisgutan ang mga protocols nga ipatuman sa higayon nga dautan ang panahon ug gikinahanglan ang pagpasynchronize o pagtakdo sa ilang mga lihok. Nasabutan ang preemptive deployment, magpadala ng daan og mga personnel sa mga identified nga lugar nga bahaunon. So wala pay uwan or much better no kung wala pay uwan or pag uwan na automatically upon the signal from the CDRMO command center, immediately mo proceed dayon ang mga police personnel, ang ato ang mga team personnel. So nakita man nato yesterday sa ato monitoring nga ang ato mga drainage system wala kakop kay sa Gunson lagi tulo nga lagi mga areas nga for the past 2 days dugay mo baha. Na mga specific time nga mo baha. But yesterday lang dali ra kayo ni baha dayon. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.